Hoy, maghapon, this is Moyak Skepron TV. Magluto ta og monggos. Nya, kuha sa tagkuan be. Na kamonggay be. Hop. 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 Kuha na tagamay be ato isago sa monggos pero lami katong monggos ba. Isayang monggos ni mga moy. Hop. Hop. Mande ato iatag na ang Moyak so man ato tabi laka tagamay be kay parang layo tagikuhaan ang kamunggay na to uwap naat ay magluto po tag mais karon ato isagol sa atong monggos ug buwad karon lambi kay atong bakals ba dara kamunggay lami kina itong kaon ro panihapon na kay bukna mo kay panahon na kaon tani ha hop kalami pa ni buwad pinobre nga pagkaon pero lami kay ni mga moy diara tong lamas diara nga lamas hop diara tong lamas ato na sugdag loto mga moy ato nagkutan dara hop pak magluto na tag mais mga moy dara kaldero nga may hugas hop tanawa na nyo atong butag tubig mga moy hop kadugay ba hop kuha tag tubig be binaso lang tong tubig be kay kuha man tay kuan be hop gigasan to kamonggay daan gato ning haros ro to taon ato din ning haros guna kay while nagluto ta sa tong mais maginahinay tag haros na itong kamonggay aron dita mapikihan bagay hapit na maabot atong panihapon dara kaya iya ba ni mudag kuas kamonggay perte ya hop perte ya amdag ko kamonggay ikinamot tatay pero naghugas tao dara manah nagbukal-bukal na ato na ni lono dayon atong mais dayon darang mais na to bukal man tubig ilono na dayon mais darang mais na tayo lami kaniron darang mais hop atong mo kayo dayon kuya kay parok kayo stainless nga chopstick atong mo kayo garong luto na itong mais di ba ganin mo hilaw ron ambot di ba ganin mo hilaw ron kaya mura magpaspasam na kayo mura magigutom na ato kini kayo mayo kay lami ini kaw maisasago na itong dara dara to ni kiwa itong lamas bebek dara ana to itong panitan sa tanig unang dara naya mo pagpanit ani naging nagpanit kaya nagpanit dara patong adaron naganda do mura magpampro hinahinay na doy kaya pasabat ko chiliuhan kuya ko chiliuhas tomatis na to kuya ko tomatis na to pinombre na mga moy at tomatis pinagsara po sagol sa monggos dara sili espada nilapo-lapo atong isagol kay para lami gatong monggos ba hanghang ba kay hilig yung mga bata na ranghalan atong butag hanghang kamay ahos
budget agamay sa ahos mga may dara. Wop. Uyog tanan oy. Pa, yawag nagapak oy. Oh. Uyog may gapak. Dara. Oops. Daghan rin ang ako usa din. Daghan rin ako sa ato rin panitan. Atong panitan din. Dara. Oy, dara. Atong panitan na. Karon kumot yun ang atong munggos ba. Uy, ahos. Okay kayo. Okay kayo. Paman. Sus, perting malas bombay. Nagbadyo tag bombay. Perting gamay bombay. Darang bombay nga gamay kaya. Ito na yung hawaon. Para pa. Aron na inom nga na bombay. Kaya mahal man kay bombay. Darang bombay oh. Ya. Mani popcorn bombay ya. Oy, darang bombay. Oy, bombay. Ngano, di mahal daw kay bumayo taon oy. Agoy. Grabe bombaya. Ya. Okay. Ato dahonan no, ato di sunod dahonan op. Bato sa limpyo ang dahonan no, darang dahonan no. Darang dahonan no, ato sa limpyo no. Op. Ato tataron eh. Darang tataron dahil mujak sayon. Wep. Op. Pak. Pok. Agoy. Darang. Ito kaya mo magtatada niya eh. Dugay kayo magtatada. Darang. Op. Ato rin ang sundan ng goto dahil nandali sili pa dahil hangin ng mayo at ito silitan eh. Ato ni silitan deh. Ano mo hangin ng mayo itong munggos ba? Wop. Gano'n na itong munggos oh. Ato rin sundan ng isa rin. Pakayuhan ng gamay. Dara rin. Op. Itak ang kaldero. Kaldero mo yung gas-ugas. Pakputa kag matika. Awam tika amro lago na ginamit ano tika ade. Oy, darah. Ya tika. Di ogo gamay karon moinit tinaw gamay. Ginamit yung tika ade. Ato de sugdag lono de lamas den kay isa ko mo tani aron lami kay munggos ba. Bodra. Pak. Okay kayo. Darah reon. Dana na yung bombay nga gamay kayo pak kasosong agi pagpagod mo kaliro god pay na ito gamay luno na ito ang atong loy aron lami ka itong munggos kaya ang munggos di mahimo kung way loy ato ka ng lundag loy okay kayo dara rin pang luno tayo na madali ta ato ko gamay lunod na rin tanan kaya madali ta dara rin ako kay gabi naman yogo ta ni gamay ya mari popcorn dara kayo man to ay pak okay kayo ato dahil sunod ang munggos dahil kaya isa naman itong lamas atong kuhan na gamang sili pak okay ato din ay sunod ang atong ilatan ng munggos ato dahil kaya gamay kaya sa ito gamay ato dahil lunod itong munggos dahil munggos nga ilatan o lata na kayong munggos kaya gamay. Alright. Lunod gorot. Pak.
sos. Okay kayo. Pinabring sundan ba sustansyado. Okay kayo munggos. Okay kayo tagambay. Op. Pak. Okay kayo. Kapon. Atas na kayo yun karon mo. Lasa gyud sa mayo ba dara. Lono dito dahonan umaring. Ko ano tani ang atong tamatis para mo yamis. Okay kayo. Agoy. Dara. Siya nagbukal o. Pabuto na dikit. Putang na itong tubig gamay. Karoon na isabaw-sabaw. Whoop. Atong pabuto na itong pabukalon. Iluno din tani yung kuya kay sumbak. Kaya pulinaw. Nagbo nya li nya now pulinaw. Okay kayo. Dara. Kasi na ito gamay pak. Aron mula sa gamay ba? Kanya. Pabuto ito gamay aron bukal o. Pak. Bukal na yun. Ato din. Bukal na iluno din tani yung kamunggay. Okay kayo. Bukal na kayo Dara. Iluno din yung kamunggay. Aron lasa ni Maya itong ko ano. Lamias kaya dara. Ops. Pak. Punta doon muna. Kumamaya. Dara. Ops. Isunod din ito. Buwan ka rin kakaon din ta. Lami ka na. Limar ka mo budget ba? Okay, kwarta. Dara. Pak. Botangan mantika rin. Kaya awang sika. Mura maglutog. Kani mga matika, may kato rin ginamit mo sa adobo. Mura rin po naglasag, baboy ako. Iprito ka buwan. Okay, yung goto ka, mayroon mo buhi. Okay, kayo, dara. Tinaw na siya. Oy, dara. Ato din ilono na tong isda nga pinikas nga buwan, dara. Pak. Op. Pak. Ato na pabuton gamay. Pisik na gamay. Tatao na ito na balihon. Wop. Ito na balihon ito na wop. Wop. Ay garaw. Yawan kahit pagbuda ng kahaay. Pak. Balihon na po. Balihon ito gamay. Wop. Okay kayo. Kuya awa sa kung ano na may dahon sa kamunggay mong luwag. Wop. Luto na yun. Ato na ibutang. Okay kayo. Sunod din taning tulo pagka pulpuro nga buwan. Tingwas ini kalam meron kaon na ron. Wop. Okay kayo. Dara rin. Malihon na rin. Mura magkapagpagod. Uy, dara. Wop. Sika deh. Lihat tuh benayan. Oke, lihat tuh gamay dara balik to. Mabalik apa do? Mabalik total nih mana paksit kaneron. Wop. Dara. Oke kayo. Oke kayo. Lami as bawa deh bukal ka mantika Lami kayak kemutan sa mais ba. Ops. Agoy. Dara putol ko. Terus kelambe putol ka na dango dara ato ono dale. Op. Unja atau betas plato. Pato dari betas plato dan butang dari mantika nga ginambet. Oke kayo lami kumuton sa mais Dara. Mau na to. Kuan sa to. Mong bos ron. Kaya kuan na to. Kamatis gamay. Iwa to gamay kamatis Op. Wah. Wah na gamay kamatis para tus loban tus buwan ba tangan tus suka. Aron. Tanlas kaya tong kaon. Op. Oke kayo, dara.
Pak. Butangan datog suka. Ato dari butangan suka ikumaron. Oke. Asinan dari itu gamay pak. Oke. Nara tangan suka dan kuya suka. Hop. Tuka yang kesukaan na darah deh kuya away pa atro manipag kuan. Kinaumpoy ba? Hop. Paksit ke standar. Botangag sili na nasa to sili darah sili ay. Botangag sili na yun. Paksit na kayo. Ya, luto naman eh. Mao na siya ron. Maeso lami maeso. Pak. Kalami ipanihapon sa mabugnaong kagabion. Monggos. With buwan. Darao. Oke kayo. Darao. Pak. Oke kayo darao. Oke kayo mamoy. Mau deh atong panihapon karon no. Buwan dog monggos with mais. Oke, mau na siya. Alright. Kaon na tama boys. Oke kayo. Tara. Let's go.